Dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Maayo ang Dios sa matag usa ka nato karon. Kay ang Dios maayo mangyod sa tanang panahon alang sa matag usa. O ding kagabion mga igsoon anya na sa bako uban sa kuha anak Salmo ninyong higala o igsoon. Brother Dandan de la Serna makiginabi no sab kaninyo diha sa pulong sa Dios. O ako ang hinaot sa matag usa nga moduyog kamo sa pipila ka gutlo alang sa paghisgot sa pulong sa Dios. Tungod kay mao kini ang importante alang sa atong kaugalingon ning hinapos nga kapanahunan o ning kaulahi ang mga kapanahunan nga mobilin ning atong kapanahunan karon. O ning kagabion mga igsoon magapadayon kita sa atong mga buluhaton ingon nga magahisgot diha sa kamatuoran nga ang atong paghisgutan nga mao gayud ang sibo sa kasulatan. Og gikinahanglan usab nato nga atong bag-uhon ang atong kaugalingon matod pa kang Apostol Pablo nga atong bag-uhon ang atong salabutan aron atong mas kita kung unsa ang maayo og hinangpunon hingpit yung hinangpunon sa Dios. Mao ni mga igsoon ning kagabion nga magahisgot kita sa pulong sa Dios. Ingon nga magahatag sa kabag-uhan sa atong kinabuhi. So kagabi nagahisgot kita og pasensya gamay tungod kay nagkaanam yun o kahinay ang internet. So nadyo usahay nga mapawong yun siya o kana dili kana kay tungod kay iya man na sa server so tingali nagnihit og daghan ang nagamit. So ning kagabion ang Dios na ang magnasayod kung siya ang magpangitag pamaagi niya na. So buhaton lang nato ang atong maghimo. So ang Dios mo na siya mo himo mamubuhat niya na. Amen. Nga magpadayon kining atong pakiginabi sa pulong sa Dios. Busa kagabi mga igsoon. Nagahisgot kita sa pipila na kagabi may tungod sa mga pag-awat nato sa mga buluhaton ingon nga costumbre as a Filipino or costumbre as a Christian nga atong giawat ingon nga sa pagsubay sa Kristohanong kinabuhi apan subok pamalandungon mga igsoon tungod kay ang atong pagbuhat sa walay pagsusi sa balaang kasulatan wala masibo ug wala gayod matunong ug dili mabasa sa Biblia ang pamaagi sa atong pagbuhat. Apan adunay bersikulo nga nagahatag kanato sa pagpalitli. Nga nagaingon si Ginoong Hesus mismo nga kawang lamang ang inyong pagsimba diri kanako. Samtang sa inyong pagpanudlo or pagwali gipakadoktrina man ninyo ang mga kalagdaan nga hininog tao. So kung maghisgot kitag mga kalagdaan mugna sa tao sa una sa tao nga gikasabutan. So mo kini nga daghan kaayong mga buluhaton o daghan ka ang tulumanon nga pagatumanon sa tao nga kana wala sa Biblia. Mo ni nga ang importante nga butang nga sa atong pagbuhat nga niya ang mga balaan nga buluhaton gikinahanglan nga ana agayod sa balaan usab nga kasulatan ingon nga mo'y atong sumbanan as a Christian. Amen. So Lord, atong naisgutan mao ang halad sa bata or pagbunyag or in English term child dedication and
christening. So naisgutan kan nato uban sa iyang kahulugan nga wala gayud mabasa sa Biblia nga ang bata pagabunyagan or pagabautismuhan. Kay dili man na term bunyag sa Bible, kundi ang term ana is baptizing and naming. Ceremony of baptizing and naming the child. So, sa Biblia, kung imong basahon, kinsa ang pagabautismuhan kadtong aduna nay saktong pamuot o aduna siya'y pagtuo. So, ang giingon dito sa Biblia, ang mutuo o magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Amen. Praise the Lord. So, mao ni mga igsoon sayop og sukwahi sa balaang kasulatan. Og ang sa lain pod nga pagbuhat, sa pamaagi sa pagbuhat, ang child dedication or halad sa bata, ang paghalad sa bata, o dili biblical na pamaagi tungod kay kung ang halad mo ay basihan, ang halad igaula ang dugo, igaula gayud ang dugo sa halad, og ang halad ang paghatag. Kung imong ihatag ang butang or ang pagabawion, kay ang imong gihatagan niya dili tao kun dili Dios. Mao kana nga wala may sibo sa Biblia unsa man ang insaktong paagi nga pagabuhaton aron dili mosimang sa balaang kasulatan. Si Ginoong Hesus mismo ang nagaingon, tapinan sa mga kamot og iampo og panalanginan. Mao kanay giingon ni Ginoong Hesus tungod kay ang mga bata ila ang ingarian sa langit. Mao na nga niya nang butang nga may igsoon, daghan kaayong butang nga wala may mabutang sa Biblia og nagasunod-sunod kita sa mga sayop nga pagtulunan or katudloanan nga og walay mabasa sa Biblia nga magdala ka og ninang og ninong or godparent. Nga naman istrikto ang dili gayud ka apan ang imong anak gihatagan og Dios niya, godparent, godmother o godfather. So wala ka na isalig sa Dios tungod kay ang imong gitugon kung ikaw mawala, sila ang musili hulit sa imong lugar ingon sa pagmatuto sa imong anak. Kana mo usa ka dakong sayo man tungod kay gihimo sila nimong Dios. Gihimong Dios og ang Dios nga tinuod nahimong masuko bato kanimo. So hinumduman nato mga igsoon nga nag-ingon ang Dios dili ang tanan magatawag kanako Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit sa Dios, kundi kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Dios. Kung ikaw wala magatuman sa ehemplo nga gihatag ni Ginoong Hesus, wala ka sa makatuman sa iyang kabubuton. Mao ni nga dako kaayo og kalainan kung ang imong paghalad or ang imong paghatag og blessing sa bata. Ang paghimo nimo pagbautismo or bunyag in other o paghatag nimo ngalan, nakahimo gyapon ka sa pagpamakatungod kay ang bata sa diyang may mugso, hatagan dayon nimo ngalan og iparehistro dito sa local
registrar. So mo ni mga igsoon nga wala na maalinggati sa mga katawan nga sa diyang maghimo niya na usa ka masadya ug malipayon nga paghimo, pagbuhat tungod kay ang imong anak natuman na ang iyang pagka-Christianism. Ang Kristyanismo anaan membro na siya sa katilingban nga Kristyanismo. Pero sayop di ay mga walay magbasa sa Biblia nga ang imong gituuhan naa na sulat, wala. Tungod kay ang Biblia mo'y gatug-an sa angay natong pagabuhaton nga sibo ug subay sa kabubuton sa Dios. Og wala usab ang ehemplo ni Jesus, wala usab magahatag og paghimog fiesta. Kay kasagaran karon kung halad sa bata or magapabunyag or christening magfista. Oh. Doon ay dagkong handa, doon ay dagang wala sa Biblia. Kung mo yung usap ka na may igsoon sa atong sa pagkamatay sa tao. Yatagan niya pong ehemplo sa Diyos nga ang tao ilabi na sa pinakaubos og kahimtang nga anaa ang praktikal nga pamaagi aron ang tao dili siya magkalisod-lisod kay kun iyang pagabuhaton ang sama sa gibuhat sa uban nga magpakanaa bisan wala mangutang aron maka-provide alang sa minatay. Mao kanay giingon nga duha ang ilubong. Duha ang malubong. Ang minatay malubong o ang nahibulin malubong sa utang, malubong sa bukid. Ano naman? Tungod kay nagaawat siya sa dili sibo sa ehemplo sa Biblia. Pero kung naa kay makaika-gasto nga anong dili mo buhaton. Total sa katapusang parte naman na sa iyang lawas nga imong makita. Sa katapusang bahin panahon makita nimo ang iyang lawas. So gastuhan kung na ikagasto. Pero kung wala nganong magpakanaan, mao na nga kana usa ka na kasayop nga atong gisunod. Kay ang mga nangamatay sa Biblia gikan ni Ginoong Hesus ngadto kang Juan Bautista, ngadto kang Ananias o Sapira, ngadto kang Esteban. Bisan ang ilang mga pamilya wala makatambong sa ilang paglubong o walay na record sa ano man gilubong dayon human sila namatay. So makaingon punta nga grabe tig-ag kay balatian mga tawhan. Pero ingon anak sa panahon bitaw karon basta kay ang mamatay related sa case sa COVID dili na huwaton ang tagtungod. Bisan pag but at least naay isa or duha ka buok makatambong sa iyang pamilya ilubong iskurtan pa bisan unsang orasan mag-adlaw o magabi tungod kay mao kana ang order sa Dios. So ingon anak pod sa una na dili pa kaugmaan ilubong yun na siya human sa iyang kamatayon. So sa ato pod mga igsoon kagabi nagahisgot kita sa pagsimba. Unsa man di ay ang tinuod nga pagsimba. Mao na nga kita basayod kita unsa man di ay ang tinuod nga magsimba. Kaysa atong nasayran once nga makaadto na kasimbahan nakasimba na ka usa ka na kabakak sa yawa. Kay kun mao pa kana matud pa sa ang yawa na astupad ni mo yawa na apostol mo na nga magsimba. O
ug sa atong nahibaw-an nga buadto ka simbahan, maminaw ka sa lecture pastor or sa ministro, maminaw ka sa wali sa ministro, muawit ka uban sa mga pagdayeg, nakasimba na ka. Hatag pasalamat, nakasimba na ka, pero dili sibo sa Biblia. Amen. Sa imo lang ng pagsabot nga nakasimba na. Nga naman, nga nung niabot man sa una na sa tao, nga sa diyan nakaadto na siya simbahan, nakasimba na siya tungod kay ang iyang giadto nisulod siya sa simbahan. Pero ang tinuod niya na mga igsoon, dili man gud simbahan. Templo, sinaguga ang term anak sa Biblia. O tabernakulo. Mo na mga ison nga sa atong kapanahonan karon, tigumanan, balay alampuanan o balay tigumanan, nga diha managkatigom ang mga kaigsuunan, managkatigom mo na nga giingon dito si Bruno sa dili pagbiya sa panagtigom. Amen. Praise the Lord. Sama sa gibuhat sa pipila, panagtigom, wala mayo sa dili pagbiya sa pagsimba, wala, panagtigom na siya. Ang uban nagasag-on niya na gibutangan pagbala sa dili pagbiya sa balaang panagkatigom, walay balaan, panagkatigom ra, sama sa gibuhat sa pipila, alang sa pagdinasigay, sa pagdasig sa usang-usa. Kaysa atong naibaluan nga ang adlaw sa paghukom nagakaduol na. O we are now in the end times. Hapit na ta, matapos yun ang atong kapanahonan. Mo na nga, mo kanay ang katumanan, ang giingos Biblia, dili pabiyaan apan sa pag-abot sa COVID, perting daghanang namiya. Nga naman, tungod kay nahadlok sa COVID. O ni mga igsoon, makahimot ta sa pagtibok. Mabitaw daghanang ni-react tungod kay sa diyang gipablihan na ang mon, gipabiyahe na mga nakapangutan ng uban asa man ay dako ang multicab o ang balay alampuanan. Ang multicab nga piot og adto sa simbahan, lapad ang lingkuranan. Mao ni mga igsoon nga anaa ka nato sa atong pagsabot. So, gikinahanglan nato nga dili nato malapas ang sugo sa Dios sa dili pagbiya sa panagkatigom. Mao na nga atong gisgutan nga kana gabi. O kita karon mga igsoon, magapadayon kita sa paghisgot nga gikinahanglan usab kini nato nga atong masayran nga unsa ba gyud ang magaampo, ang magasimba, nga gikinahanglan ba gyud ang pagsimba. Correct. Kay gani sa libro sa Isayas, naa gani diya nagahimo og linilok og iyang gisimba. Naa diya Nasiribyas na siya daghan og sabisan pa sa panahon pa sa mga patriarka dunay nang gisimba sa mga Diyos-Diyos og dunay nagasimba sa tinuod nga Dios. Unsa ang porma og unsa man ang postura sa magasimba. Mo na nga kung imong ihatag o imong tan-awon ang Biblia, susihon nimo ang Biblia, dili gyud ka makaingon nga mauna ni ang imong nakaingon ka nga mauna ni nga adto ba naka dili gyud ang mga igsoon nga naman tungod kay layo ra kaayo sa kamatuoran. So magapadayon ta mga igsoon
Samtang sa magpadayon sa di pa kita magampo, atong pagabasahon ang atong Keyverse. Kaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 15 nga nisulat, paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapadudlo sa pulong sa mga. Amen. Po, Ama na mo nga langit nun, dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, salamat din kagabi. Ning kay gayunan nga mong gihatag na usab alang sa matag usa ka namo. Alang ka namong tanan. Nga kami magahisgot sa imong pulong o Ginoo ako nagaampo kanimo Ama. Nga bisan sa tanan nga miduyog ka namo karon. Uban sa inablihan nga kasing-kasing ug madinuwaton. Nga din ikaw gayud Amahan magahatag sa kaalam ug kahibalo sa pagsabot sa pulong sa kamaturan ug ikaw Ginoo magapamuhat sa matag usa nga magapatalingog sa imong pulong nga din ang pulong nga iyang nadugog nga mahimong adunay kinabuhi ug mahimo nga iyang iaplikar sa matag usa ka kinabuhi Amahan nga kini magadala ngadto sa kabag-uhan ug sa kinabuhing dalaygon kaning kagabion Lord nga magatabang ka sa matag usa kanamo nga magapamuhat ka sa matag usa kanamo himua ang imong pulong Ginoo nga magagula sa baba sa imong alagad nga ikaw ang magapanlitok ni Amahan nga ang pulong nga may dangat sa matag usa adunay gahom ug kinabuhi. Salamat ning kagabion Lord ug dalaygon ka sa walay katapusan sa Jesus. Amen. So, nagahisgot ang atong keyverse mga igsoon nga paningkamutan nato pag-ayo sa pagpakita sa atong kaugalingon sa diya sa tubangan sa Dios. Paningkamutan nato ang pagpakita sa atong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Ngano man nga paningkamutan tungod kay ang tao subject sa kasalanan, subject sa kasaypanan ug matud pa sa Isaiah 59:2 maoy makapalingiw ug makapagtago sa iyang naong ang sala. So unsay pasabot paningkamutan nato nga kita makapresent sa atong kaugalingon atubangan sa Dios but pasabot nga kanang sa Dios nga usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga aduna kay katakos nga ikaw magabuhat sumala sa imong mga buluhaton hatagikan sa Dios nga angay nimong pagabuhaton nga ikaw dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong pagi magapanudlo sa pulong sa kamaturan nga diha gayud sa pagtudlo nato mga igsoon kinahanglan nga may subay gayud sa pulong sa kabubuton ug sa balaang kasalatan sa Dios kay mao kana ang gikinahanglan alang sa matalusa nga magabahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. So, kini mga igsoon, kining pagsimba sa ato na ning gikahisgutan kagabi, mao kini nga usa ka importanteng butang. Mao manggod ang pagsimba, mao manggod ang paghatag nimo og dakong respeto uban sa pagpaubos sa imong kaugalingon diha sa tubangan sa Dios. Og imo paganing simbahon ang Dios diha sa katahom og sa pagkabalaan. Mao ni nga gikinahanglan unsa ka importante ang pagsimba, mao kana ang pinaka-importante nga pagsimba. Ngano si Apostol Pablo naghisgot nga mao kini ang atong halad nga buhi, balaan og hinangpunon sa Dios. Apan unsaon nimo paghimo sa pagsimba kung ikaw walay kasayuran, kung unsaon nimo
pagsimba sa Dios. Kay ang imong na mindset kung unsa ang imong pagsabot nga mao kini nga sa dihang mo adto ka, ikaw nakahimo na sa paghalad sa imong buhing lawas. Ikaw nakahimo ka na sa gitawag og pagsimba. Ikaw nakahimo ka na sa pagsimba sa Dios. Pero ang pangutana nako, kung makasuroy ko. Dahil last nga naabot ko dito sa dito sa kong igsoon, giingnan ko sa kong isa ka igsoon nga Domingo to, mo'y pagpanggawas nila sa simbahan. Kaya nanimba, yun niya siya, anong wa man ka mo simba? So niya ko, anong nasayod man ka? Wala man ka mo sulod. Nga naman ang pagsulod diha mo ang pagsimba. So ang akong pangutana, kinsa man ang nakasimba ninyo diha gikan sa sulod. So daghan ang wala makasabot. Ngano man kay ang ilang pag-expect nila sa ilang paggibuhat nga ang expectation nila nakasimba sila sa Dios. Sa unsang paagi sa dihang nag-awit sila, nagdaig sila sa Dios. Uban sa mga palipayon nga mga awit o mga pagdayeg, uban pas paglukso-lukso, pagsayaw-sayaw, gihimo na halos disco ang kanta sa Dios. Gihimo na halos magdisco tungod kay sayawan ang Dios. Napagbabasa din sa bagong tugon. Atong sayawan ang Dios. Ha? Walay mabasa. Wala ta magsunod sa daang tugon kun dili sa atong kapanahunan nga gitawag og apostolic dispensation. Nga apostolic doctrine. Amen. Praise the Lord. O walay mabasa na to. Nga sila nagasayaw-sayaw sa pagdaig. Wala. Kung imong basahon, kung imong i-search mga igsoon, si Ginoong Hesus sa dihang nag-sermon, ang pangutan mo man panagtigo man to ila. Ang pila o pila ka awit ang iyang gikanta or pila ka kanta ang iyang giawit. Sa dihang si Apostol Pablo didto nagwali sa balay nga tulok andana nga diin didto si Eutico nagdilingkod sa ang akong pangutana, do na bay na record nga sila halos magdisco sa pagkanta. Mo ni gitawag mga igsoon nga mao kini ang paghatag sa butang maynungdanon nga wala ma-record sa Biblia. Kung sa ato pa, minoring the major, majoring the minor. Unsa may majoring the minor? Instead nga magpatalinghog ka sa pulong sa Dios, inay sa pagsayaw-sayaw. Nabay gingon ni Ginoong Hesus nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundili sa matag kanta nga mugawa siyang bakba, sa matag daig nga mugawa siyang bakba. Wala. Amen. Sa matag awit nga ikanta siyang bakba. Wala. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Kundili sa matag pulong nga mugawas sa bakba ikan sa Dios. Amen. Ang kanta is pulong pero nay sunata. Ang sermon, ang pagwali, walay duyog. Di gani ka gusto kung ikaw
desididong maminaw. Di gani ka gusto kung dunay laing tingog nga imong madunggan kay ang imong focus dili na mahimo nga 100% mapunta sa imong gipaminaw. Mo ni mga igsoon nga wala kini may sayres sa uban. Kay nga naman ilang gipakadak-an ang lihok sa uban. What is dance? Ha? Sa ako nang gikaingon sa nangagi mga igsoon. Kung moadto ka dito sa diskuhan, mamira kag bae, magsaysayo ko halos magdikit na inyong lawas, maggakos na tungod sa sayaw o sa pag mao lagi lipay. Dance is vertical sexual intercourse. Vertical sexual intercourse pardoned by music. Kay kung ikaw walay ug dili disco, ug dili ug walay kanta, kung imong birahon ng babae, imong gaksod, imong sasayaw, ikiha ka. Act of lasciviousness. Oh. Kaya naman sexual wala mga nangharas ka or unsay mo ang ikwan. Pero adto ka dito sa baylihan, adto ka dito sa diskuhan, sayaw ka kutob taman-taman nga naman libre ang vertical sexual intercourse nga naman tungod kay gipasaylo na siya pinaagi sa kanta. Og mousab ka na buhaton nimo sulod sa balay tigumanan. Mo ni mga igsoon. Instead nga imong ipailuna ang imong kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sa pulong adto na putas pag dinasigay. Sa asang paagi nga maikaw pagadasigon sa imong unod o sa imong espirituhanon nga kinabuhi. Basin mo ingon ka mga igsoon niya. Pwede both, ha? Dili pwede. Kay ang panagkatigom mao kana ang imong purpose, mao ang paghatag, pagpahimuot ngadto sa Dios o pagpakaon sa imong kalag. Mao kanang dunay panagdasigay, dunay pagtudlo sa pulong sa Dios o dunay mensahe pinaagi sa pulong sa Dios. Amen. Og dili mo ang pagdinasigay diha sa pagsayaw, diha sa pagkanta. Nga naman. Why na record sa Biblia? Ang gingon sa Biblia nga andam na ang mga salmo, awit sa mga salmo. Andam na. Pero wala mag-ingon nga magsayaw kamo, wala. Adto ka salmo. Dili man to panahon sa panagtigom. Kung magdayeg ka, kung bisan pag magbuntag kag kanta di away mabuot nimo. Kung anaa kas imong panimalay, kung anaa mo sa inyong paggather, ingon nga magkanta mo, magdayeg mo sa Dios. Pero kung anaa sa panagtigom, nag-ingon ang Biblia, duha kong tulor gani. Ana mag-isgot siya ngalan. Ana siya sa taliwala. Wala mag-ingon, duha kong tulong nga magakanta. Naa siya sa iyang taliwala. Wala. Magahisgot sa iyang ngalan. So gikinahanglan nato nga masahiran. Unya dayon ni gi-address dayon asa ka paingon mo simba di sa kagikan ni simba kinsa imong gisimba ang Dios pero nagun sa mo simbahan dasig kay may kay nagsayaw may nagkanta may nagdaig bis Ginoo sayaw gihimo nimong kalingawan ang Dios mo ni mga igsoon wala na to mahibalik. Pero ang biblical procedure sa pagsimba, ano sa manlihan? Ha?
Unsa ang biblical nga procedure sa pagsimba? To honor or reverence as a divine being, supernatural power. Matud pa sa 95:6 sa Salmo, bow down, kneel before the Lord. Basa, 95:6. Umari kamo, simbahon nato ug yukbuan ta siya. Managluhod kita sa tubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Yukbuan ta siya. Managluhod kita. Ha? Sa tubangan sa Dios nga atong magbubuhat. Umari kamo, simbahon nato og yukbuan ta siya. Kinsa? Ang atong Dios nga mao ang atong magbubuhat. Wala mag-ingon, umari ka mo, awitan ta siya, daygon ta siya. Ang atong magbubuhat. Kaya aron sa pagsimba, wala. Mara nga, dunak kay dako kaayo nga paghatag sa pagpasidungog o respeto sa dang ikaw muyukbo atubangan sa iyang presensya. Mao ni mga igsoon ang pagsimba. So, makasimba ka bisan asa. Amen. Dili lang sa panahon nga moadto ka sa balay tigmanan. Nga atong pag-ila maong simbahan. Balay tigmanan. O nakahisgot punta kagabi nga doon na nag-ingon nga live worship sa Facebook kay mag-live streaming. Live worship pa. Di ay nagsigi og kanta. Lukso-lukso gadayig kay live worship. This mobile worship is not a praise. Wala mga igsoon. Walay mabasa nga sa diyang mikanta si Jesus uban sa iyang mga apostoles nga nang nayaw sila. Wala. Nag-ingon si Ginoong Hesus. Siya ang panag-ingon. Niingon si Apostol Pablo, magmaawaton kamo kanako, maingon nga ko nagmaawaton kang Kristo. Pero sa unsang paagi sa atong kapanahonan karon, mo'y atong gipakadakan. Mo'y atong gipakadakan ang music. Matud pa sa uban, music is life. Ha? Mura na siya title ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus kinabuhi. Siya ang dalan kamatuoran o kinabuhi. Iya karon ang music is life na. Kung walang life, walang music. Kung walang music, walang life. Dako kay kalainan. Okay ra kung walang life, walang music, kay patay naman gyud ka. Pero kung mayon kag kung walang music, walang life, wala na. Nganuman tungod kay music is life. Imo nang gipulihan ang Dios niya. Mao nay nakahimo nga naisalaag ang imong pagtuo. So, dunay mga alawiton alang sa pagdayeg. Dunay mga pag-awit alang sa pamalandong. O ang term pagid nga gigamit sa pag-awit, ang term na worship song. Praise and worship. Pero nag-praise and worship gasayaw. Wala. Unsay gipahimangno ni Apostol Pablo mga igsoon. Unsay iyang gihatag kanato ingon nga sumbanan sa atong panagtigom. Ha? Kano sa may tabo unsay iyang gihatag nato nga sumbanan nga kita managtigom ang tanan andam na. Andam na ang tanan. Pero sa atong panagtigom walay na andam. Gano man, magpitok-pitok pa ang mata sa maglid ug awit ug unsay awiton.
ug kutob sa maabot sa una-una mao po iyang awiton nga mo'y dili applicable alang sa paghatag kanimo sa pagdayeg sa Dios. Basta lang kay nagkanta dayeg na kinahanglan nga adunay pagpahiluna. Mao bitaw nga ningon si Apostol Pablo nga kinahanglan nga ang tanan andam na nganuman tungod kay mao kanay Naraw? Unang Korinto 14:26. Nagaingon din Unya, unsa man, mga igsoon, inagtigom ninyo. Inagtigom, ha? Wala mayon inigsimba. Inigtigom ninyo, ang matag usa, andam na nga may alawiton. Ang matag usa, andam na nga may alawiton. Ha? May pagtulunan, may pinadayag, may igasultig dila o hubad sa kahulugan nini. Ipahimo ang tanan alang sa pagligon. Ang pangutana natuman ba kini? Mo kini ang pangutana ni Apostol Pedro o Apostol Pablo. Unya, unsa man? Ha? Mga igsoon, inigtigon ninyo, ang matag usa andam na nga may alawiton. May pagtulunan, sudun na kay ikashare. In what manner na makahimo ka sa paghimog pagtulunan? Ang gingon sa Hebreanon 10:25, 24:25, ha? Alang sa pagdinasigay sa usa-usa, alang sa pagdasig. Basaha. Og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa ug usa ngadto sa paghigugma ug sa mga maayong binuhatan, sa dili pagbiya sa atong panagkatigom ingon sa ginabuhat sa pipila, hinunua sa pagdasig sa usa ug usa ug ilabi na gayud sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahiduol na. Wala yun mulbiya sa iyang pagistorya. Ang matag usap, may pagtulunan, may pinadayag. Unsa may nasabot di mo ani mga igsoon? Dili ni wa magingon, wa magisgot nga inagsimba ninyo. Ha? Inagsimba niyo ang matag usa andam na mga may alawiton. Wala. Kaya ang sa atong nahibalan niya, so kung moadto na ta inagkadomingo, moadto na ta simbahan, kaya mo simba na ta. Wrong. Wa yun na maigo. Ang giingon ni Apostol Pablo, unya, unsa man, inigtigom ninyo. Ha? Inigtigom. Wala mayo inigsimba, inigtigom. Kanus aman may tagbo ang inigtigom. Ha? Anus aman may tagbo ang inigtigom? 37. Dire. Sige. Dili. Ipadayon lang na 33. 1:33. Unya unsa man mga igsoon, inigtigom ninyo ang matag usa andam na nga may alawiton, may pagtulunan, may pinadayag, may gasultig dila o hubad sa kahulugan niini. Ipahimo ang tanan alang sa pagpalig-on. Kung adunay mosultig mga dila, duha ka kanila ang tuguti niini. Diara. Kire. Ano sa pagatubuhaton ang inigtigom? 16:1 Korinto 16:1 ug 2. Sa 16:2. Sa nahaunang adlaw, sa matag semana, ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin o magatigom sumala sa iyang pag-uswag. Aron nga inigabot ko diha dili na kinahanglan himuon pa ang pagpaamutay. Inag-abot ko bisan kinsa nga inyong pagapilyon akong pagtuan nga may dalang mga sulat aron sa paghatod
sa inyong gasa ngadto sa Jerusalem. Apan kung angay man nga ako moadto sa nan managpanguyog sila kanako. Og may tungod sa mao kini mga igsoon nga ang panagtigom kanha magid kita magatigom og magadala usab sa atong mga sumala sa atong pag-uswag. Usa sa wala sa atong pag-uswag. Abot. Magadala. Hangin ana. Nga gikinahanglan ka na nato nga masabot mga igsoon. Kay kung dili nato masabot ka na, useless ang atong paghibuhat. Nagasunod-sunod lang ta sa nauna ka nato nga wala magatugkad o wala makasabot sa pulong sa Dios. Ang matag usa andam na nga may alawiton. Doon nagi ikatampo ang matag usa. Doon nagi alawiton. Ha? Andam. May pagtulunan, may pinadayan, may igasultig dila o hubad sa kahulugan ini. Ipahimo ang tanan alang sa pagligon. Ngano alang sa pagdinasigay sa usag-usa. Ngano man kay ang adlaw sa paghukom nagakahaduol na. Amen. Amen. Mao ni mga igsoon nga ang atong pagsabot mao na ni ang pagsimba. Ang pagsimba mahimo na to na, balik-baliko na ko na, mahimo na to na bisan asa. Pero nganong gikinahanglan man kining panagtigom tungod og alang sa pagligon sa usay-usa. Aron makuha nato ang pagtulunan sa Dios, ang katudloanan sa Dios. Nga naman, naa ang lecture, naa ang wali, ug naa pa ang pagpadasig sa usang-usa sa unsang paagi, sa paghatag sa testimony kung unsa ka maayo, kung unsa ka milagroso ang Dios nga atong gialagaran. Ha? Muna. Pero wala. Kay ang atong purpose sa Matag Domingo mo ang pagsimba. Yawa nato mahimo ang pagsimba. Nga naman, ang pagsimba mo to, umari ka mo, simbahon nato, og yukbuan ta siya. Yukbuan ta siya, kay siya ang atong Ginoo nga magbubuhat. So, wala yun. Mao to nga sa Daniel, giunsa nila pagpasimba ang mga tao kung dili sila musunod sa pagsimba. Kung dili sila musunod sa pagsimba, unsay buhaton? Iitsa sila sa hudno. Nagtingog sa trumpeta, alpa o unsa to mga flauta si kabutsi o mga salteryo unsa pa mutingog nga mga tulunggon. Kinahanglan ang tanan muha pa aron sa pagsimba sa ato pa mga igsuon. Kung dili ka moadto sa simbahan o musimba sa Dios, kay ang pagsimba mao man ang pagyukbo, mao man ang pagtikubo o paghapar. Wala ka makahimo pagsimba sa Dios. Sige, basa. Pinadayag City 11 ug ang tanan nga mga manulunda na nagtindog nga nagalihong sa trono ug ang mga ansyano ug sa upat ka mga buhing binuhat ug unya mihapa sila sa atubangan sa trono ug ang Dios ilang gisimba. Og ang Dios ilang gisimba. Karon ang pangutana, ang mga manulunda nagalirong sa trono. Karon ang pangutana, kung ang imong pag-adto sa simbahan magasimba ka Dios ug wala nimo buhata, unsa may nahitabo? Unsay nahitabo mga igsoon?
nakahimo ka, ha? Nakahimo kag paglapas sa imong pagsabot. Nakahimo kag paglapas sa imong gituohan. Bot pa sabot. Na-miss nimo ang imong tumong. Wala nimo mabuhat ang na-address sa imong pagbuhat. Tungod kay ang pagsimba, mo kana ang paghapa, pagyukbo at tubangan sa Dios. Mo na nga unyon din worship is prostrate oneself. Homage means to do reverence or adore. Reverence to show someone with honor and respect. Adore, to love or admire someone very much. To worship or honor as a divine. Sige, basa. Pinadayag 11:16 ngitos 17 ug ang kaluhaag upat ka mga ansyano nga naglingkod sa ilang mga trono sa tubangan sa Dios, nanghapa sila ug ang Dios ilang gisimba nga nanagingon, kanimo nagahatag kami mga pasalamat Ginoong Dios, makagagahom sa tanan nga mao ang karon ug mao ang sa kagahapon, tungod kay nahuptan mo ang imong dakong gahom ug gisugdan mo ang imong paghari. Amen. Nang unsa sila? Nang hapa. Sa Revelation 4:10, pinadayag 4 Gs. Unsa ang o ilang porma sa diyang nagsimba sila sa Dios. Ang kaluhaag upat ka mga ansyano mohapa sa tubangan ni adtong nagalingkod sa trono ug managsimba kaniya nga mao ang buhi hangtod sa kahangturan ug ang ilang mga purong-purong ipangitsa nila ngadto sa tubangan sa trono dungan sa pag-awit nga magaingon, takos ikaw o among Ginoo ug Dios sa pagdawat sa himaya ug dungog ug gahom, kay ikaw mauman ang nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong pagbulutan, milungtad ug nangahimo sila. Amen. Klaro? Mao kana ang pagsimba sa Dios. Nagaingon pa din niyo. Ug ang sa pinadayag ko trotso ug ang upat ka mga buhing binuhat nga matag usa niini may unom ka pako na lukop sa mga mata, ang tibuok libot ug sulod nila ug sa maadlaw ug sa magabi wala sila hunong sa pag-awit nga nagaingon, balaan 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 ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan nga mao ang sa kagahapon, ang sa karon ug ang umalabot. Mao na mga igsoon. Puno sa pagdayeg. Magadayeg mo kada ang praise, mo kada ang worship. Praise and worship. Pero mo yung praise, mag-awit, mag-ahimaya. Pero mo yung worship, you have to fall down, with deep, great respect and adoration before the Lord. Pero ang pangutana, nahimo ka nato karon? O nahimo ka ninyo? Nagaingon, lahi naman sila. Kay maghapa-hapa naman. Napoy bugal-bugal mayon, uy, hapa kay nay hapon. Muhapa gani og nay hapon. Samot nang nay Dios. Mo ni mga igsoon, kinahanglan ang pagsimba sa Dios. Ang mga manulunda mas labaw og kahimtang kaysa tao, nagaalirong sa trono sa Dios ug nanghapa sila sa nagalingkod sa trono. Amen. Muni mga igsoon ang atong tinuod niya magsisimba. Ang tinuod nga magsisimba, kinsa? Magasimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran, sa katahom ug sa kabalaan. Matod pa diri sa 1 Kronikas 16:29.
Worship the Lord in the beauty of holiness. Pero nindot lang kay isulti, worship the Lord in the beauty of holiness. Pero ang gibuhat nagdayeg. How? Giunsa ninyo pag-worship ang God? Giawitan. Tungod kay naay praise and worship leader. Sayop. Ono Kronikas 16:29. Ipahinungod sa Ginoo ang himaya nga angay sa iyang ngalan. Sa pagdala o sa kahalad ug umadto sa atubangan niya, managsimba kamo sa Ginoo sa katahom sa pagkabalaan. Mo kini ang gihimo sa tulo ka tawo nga manggialamon. Sa diyang gipadaygan sila si Dios nga ang manluluwas iga mataw na miadto sila sa Bethlehem. O sa diyang nakita sa pagsulod nila sa panimalay nga nakita si Maria nga nagkugos siyang anak. Sa pagkakita nila sa bata, mihapa sila og ilang gisimba ang bata nga si Ginoong Hesus, og nagdala sila halad, bulawan, insinso, unsa pa uban, og mira. Worship the Lord in the beauty of holiness. Mabitaw nga si Apostol Pedro sa dihang nihapa si Cornelio sa nga tubang, pag-abot sa iyang panimalay po, nihapa si Cornelio, gisimba rin, ginasok ko si Apostol Pedro. Ayaw, pahingunana, tao ro ko sama ni mo. Mo isimbaho na to, ang Dios dili ang tao. Oh. Kayo gadto kas Isayas, ang hinimo may gisimba, ang binuhat may gisimba, dili ang magbubuhat. Mo na'y nindot sa panahon karon. Kay ang binuhat may gisimba, pero ang magbubuhat wala na simbahan. 44. Mo ni mga igsoon sa atong kapanahon nga kinahanglan nato atong i-correct ang atong 44:15 hantod sa 19. Unya kini mao ang pagasunugon sa usa ka tawo ug siya mokuha gikan niini og magadangka sa iyang kaugalingon. Oo, siya magahaling niini og magaluto sa og tinapay. Oo, siya magabuhat og usa ka Dios og magasimba niini. Siya magabuhat niini og usa ka linilok nga larawan. Og magahapa siya sa tubangan niya na. Ginasunog niya ang ubang bahin niini sa kalayo. Tungod sa ubang bahin niini siya magakaon og unod. Siya magatapa og tinatanan og mabusog. Oo, siya magadangka sa iyang kaugalingon og magaingon, aha ako initan na. Ako nakakita na sa kalayo. Og ang salini ini siya magahimo sa usa ka Dios nga mao ang iyang linilok nga larawan. Siya magahapa sa tubangan niini og siya magasimba og nagapangamuyo niini og magaingon, luwasa ako kay ikaw mao ang akong Dios. Sila wala makaila ni makasabot kay iyang tatapan ang ilang mga mata aron sila dili makakita ug ilang mga kasing-kasing aron sila dili makasabot ug walay nahinumdum ni anay kaalam sa pagsabot aron sa pag-ingon gisunog ko ang usa ka bahin niana sa kalayo. Oo, ako usab nakagluto og tinapay sa ibabaw sa mga baga niini. Ako nagagtapa sa unod ug nakaon ko kini og himuon ko ba ang salin niini nga usa ka dulumtanan? Muhapa ba ako sa tubangan sa punuan sa usa ka kahoy? Mosab ni ang gibuhat sa mga tao sa kadaghanan. Nga bisan gisaysay na to, nagputol ang usa ka tawo og kahoy, nga ang uban gisunog, ang uban gisugnod, ang uban gihimong baga o nagtap-an sila sa unod o nabusog sila. O ang uban nga kahoy nga nasalin, gadtong dako-dako, gihimong gililok,
og gipurmang tao og naghimo siya Dios og iyang gisimba mihapa siya. Dayag kayo pamalandok imong asabton mga igsoon nga nagaingon dito gitaptapan sa Dios ang ilang salabutan o ang ilang kasing-kasing aron dili sila makasabot. Ngano man tungod kay sa mga tao nga dili matinuo. So, maingon usab ka ni ani mga igsoon. Bisan og nasayod ka na nga sama sa gibuhat nining atong gibasa, kung ikaw ang imong tumong mao ang pagsimba sa Dios apan sa imong pagbuhat, wala nimo simba. Reverse sa nagbuhat sa atong gibasa karon. Naghimo siya Dios kay aron iyang gisimba. Ikaw nagtuo ka sa Dios og imong gialagaran ang Dios apan ang imong tumong imong simbahon apan wala nimo buhatan. Unsa may nakalainan? Unsa may kalainan? Siya naghimog Dios, iyang gisimba. Ikaw nakailag Dios, ang tumong nimo imong simbahan pero ano imong simba? Pariha man ka. So mo ni mga igsoon, sakit ang kamaturan alang kamato. So gikinahanglan ni karon imong pagabuhaton. Kay mo'y gikinahanglan nato nga kita gayon nga mga binuhat sa Dios magasimba ngadto kaniya. Kay mo kana importante alang kanato sa atong kapanahunan nga kinahanglan magahatag pagsimba ngadto sa Dios. Sa unsang paagi kinahanglan nga atong hatagan siya dakong pagrespeto. Dakong mo na giyong dakong pagtahod, dakong gugma nga din kita magapadayag sa atong kaugalingon nga aduna kitay gugma ug respeto ngadto kaniya. Sa unsang paagi muyukbo kita. Umari ka mo, yukbuan ta siya og simbahon ta siya. Managluhod kita sa tubangan sa atong magbubuhat. Mo'y giingon ni Haring David. Simbahon ta siya. Simbahon na to ang Dios diya sa katahom og pagkabalaan. Nabay balaan kung imong sayaw-sayawan. Imong gi-entertain ang Dios niya na. Diha sa pagsayaw-sayaw, diha na disgrasya si Juan Bautista. Gisayawan ni Salome ang hari o gipangayo ang ulo ni Juan Bautista. Pasig maingon niya na. Muna mga igsoon, kung ang imong pagsayaw-sayaw dala sa imong unod, kung ang imong pagsayaw-sayaw imong gipasunod-sunod ang tao sa imong gustong maghitabo nga ikaw nag-lead ni anak. Gawas kung ang tao mo sayaw nga pinaagi sa gahom sa Dios kada ani mo pugan. Pero kung imong gisugo mo kanta ka, la mulokso. Mo sayaw sa kalipay, iya ang tao nagmasulupon ni sayaw na lang. Unsa ang tinawanon? Ang tawhanon yutan-on yawan-on. Imbes kay nagdayeg ka sa Dios, pero sa paagi nga tinawanon nga gusto nimo nga mosunod ang tao sa imong imando kanila, ikaw tao nga nagmando kanila, dili ka gamhanan nga mao'y ilang gidayeg apan ikaw mo ilang gisunod, ikaw na isibo sa gisuwat sa Biblia. Mo nag-iingon expecting the unexpected. Unexpected nga ang imo di ay nga pagbuhat tinawanon yutan-on yawan. Mo ni mga igsoon nga kinahanglan unsay giingon ni Apostol Pablo atong balikon pagbasa 12:1 ug 2 Roma. Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 2 mga sulat. Busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan o ginangpulong sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ayaw kamo pagpahiuyon ining panahona sa kalibutan kundi usbahin ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong salabutan
aron inyong masuta kung unsa ang maayo o ginangpunon o gihingpit nga kabubuton sa Dios. Inyong masuta ang kung unsa ang maayo og hinangpunon og hingpit nga kabubuton sa Dios. Ayaw kamo pagpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan. Pero unsay gihimo karon tungod kay music is life, do nanay battle of the band. Christian, nag-battle of the band. Unang pagkadungog na kuha ng Battle of the Band, sponsored by Red Horse. Karon unsa may gi-sponsor ninyo? Ha? Mayon pag rock and roll. Dili matamay ang Dios, dili mabiyay-biyay ang Dios. Ang maong kaalam may gingon ni Santiago 3:15, dili gikan sa kahitasan, kun dili tawhanon, yutan-on, yawan-on. Ayaw kamo pagpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan. Nagsimba, wala makahimo. Kay ang pagsimba mao na ang pagkanta. Halos magdisko. Ang tinuod nga pagsimba, susiha ang Biblia ug maoy buhata kay mao kanay nagkulang kanina. Mao kana mga igsoon. Gikinahanglan ang alagad sa Dios mosimba. Ngano gihangyo gani sa yawa si Ginoong Hesus. Ihatag ko kining tanan kanimo. Bisan pa kanang ilang himaya ug ang ilang dungog. Ang ilang gingharian akong ihatag nimo kung ikaw muluhod og mosimba, muhapa og mosimba og whatever. Basta kay mosimba ang Dios kaniya. Ha? Nga naman, kay ang paghimo sa pagsimba, mao kanay pinakadakong respeto sa tao nga pagabuhaton sa iyang gisimba. Laliman kag muhapa. Pero ikaw nagpailag Kristohanon, wa ka makahimos pagsimba. Mo ni giingon ni Judas. Ha? Sakto kayo si Judas. Kinain-saktuhan yun. Wa gyud masayop tungod kay nakita ni niya. Nga mao kini gayoy makapangitabo kay mao kini na experience nila. Mga hinigugma sa nagsulat ako kaniyo sa dakong kaikan. May tungod sa kaluwasan nga atong tanan. Naghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo. Nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuuhan nga sa makausara og sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Mao kana mga hinigugman nagsulat sa dakong kaikan. Ha? May tungod sa kaluwasan og naaghat siya sa pag-usulat og sa pagtambag kanato karon nga naabtan sa kapanahunan. Nga makigbisog sa pagpanalipod sa tinuuhan nga sa makausara og sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Pero kung wala ka makahimo niya na, dili ka makahimo sa pagsimba sa Dios, dili gayon ikaw makahimo sa pagpanalipod. Ngano kay dili ka balaan og wala sabkat tugyani niini. Mo ni mga igsoon. Kay ang balaan sa Dios mosimba gyud si Dios. Kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom ang pipila ka mga tawo nga dugay nang gikatagana alang nining maong pagkahinukman sa silot. Na nagpakasulod dugay nang gitagana sa ang pipila ka mga tawo nga nagsulod. Dinhi kanato sa atong kapanahonan karon. Nga gikatagana sa alang sa maong
nagkahinukman sa silot. Nganong nahinukman naman sila sa silot? Nabuhi pa sila apan dugay rang nahinukman sa silot. Mga tawong dili Dios man nga na naghimo sa hiniwi nga pagpadapat sa grasya sa atong Ginoo alang sa ilang pagpatuyan o nga nagpangimakak sa atong bugtong agalon o Ginoo si Jesucristo. Unsay pagpadapat sa hiniwi sa grasya sa Dios? Kanang naghimo kag panulundon sa mga katawhan nga nagahatag kag mga buluhaton sa mga katawhan, naghatag kag pagtudlo sa mga katawhan, nga sukwahi sa gikatudlo na sa mga apostoles. Nga nagaingon si Apostol Pablo, bisan pagmanulunda. Or sila nga mubalik ka maghimo o magwali sa maayong balita, nga supak na sa ilang ikawali, ipatunglo sila. Busa mga igsuon, doon na patay panahon sa pag-utro o sa pag-usab sa atong kaugalingon. Kaya mao ka nagiingon ni Apostol Pablo nga unsay giingon, ayaw kamo pagpahiuyon ning panahon na sa kalibutan. Kundili usbay nun ninyo ang inyong kagalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Unsay inyong na mindset o kuha ka na. Mao ka na inyo ang paglingaw-lingaw nga dili sibo sa Biblia. Gihimon yung kalingawan ang mga butang aron sa sa pagpugong sa mga tao. Ang tao nga niluwas sa Dios bisan pag-unsay pagabuhaton. Bisan pag-unsa kakinaraan ang inyong pagabuhaton, kung siya design niya giluwas sa Dios, giluwas din siya. Pero kung ang inyong gusto, ang inyong tumong mao ang pagpugong aron sa pag-maintain sa inyong gidaganon, nag-ingon ang Biblia, jutay ra ang maluwas. Amen. Praise the Lord. Ang pagpangalagad dili pagpasikat. Ang pagpangalagad dili padaghanay. Ang pagpangalagad mao kanay atong kalabuton sa matag usa. O pagpaningkamot mao kanay atong panlimbasugan. Dili ang pagpanlimbasog sa pagpadaghanay. Ha? Ngano man? Kanya-kanya tagpaningkamot sa atong pagpangalagad sa Dios o alang sa atong kaluwasan. Ang atong gibuhaton mao nga atong giyahan ang mga katawhan nga nagaalagad sa Dios diha sa insaktong dalan. Ngano man nga gikinahanglan man na siya tungod kay kung ikaw wala ka magiyan niya na imong buhaton mo'y giingon sa Biblia panalipdan ang atong tinuon nga sa makausara og sa dayon. Ha? Mo ni mga igsuon nga kung imong gamong hiniwi ang mga tao nga nagsunod nimo nahiigo siya sa giingon sa proverbio nga dunay usa ka dalan sa tao nga daw matarong apan ang katapusan niya na kamatayon. Nga naman human siya na bautismo human siya na hinlui, human siya nakadawat sa Espiritu Santo, apan nagabuhat siya sa hiniwi nga paagi, nalansisan siya. Mo ni mga igsuon nga sa atong kapanahonan karon gikinahanglan gayud nato nga adunay pagsusi sa pulong sa Dios, dunay pagsusi sa maayong balita, dunay pagsusi sa kasulatan. Ngano man kung unsa ang imong naandan sa una ug dili mao ang sibo sa Biblia, ang pulong sa Dios gituga nga may kapuslanan alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto ug alang sa pagpanudlo aron ang tao hingpit basinang kapan o
maggamit sa tanang maayong bulaton. Mo ni mga igsoon, og wala nimo kini mahimo i-aplikar kini sa imong kinabuhi. Di pa ulahin ka na. Kung huwag ka musimba sa kadaganan, pwede ka musimba sa Diyos diya sa imong lawa. Kung musimba ka sa Diyos, musimba ka diya sulod sa imong panimalay. Pero ang imong gingon nga nagsimba mi diris balay, unya puro ra pag-awit, puro ra pagwali, wala ka magsimba ka namaka ka ni anak. Ang giingon sa Biblia, ang amahan sa tanang bakakon mong yawa. Kung nag-ingon ka nga magsimba ta, musimba ta sa Diyos. Pero kung maingon ka nga magsimba na ta, pero ang imong gibuhat puro pagdayeg, wala ka magsimba sa Diyos. Mo kini ang gikinahanglan nato. Kagabi naghisgot kita sa live worship. Yes, Facebook, di live streaming pa. Live worship. Buhi nga pagsimba. Live worship. Pero why makita nga nagsimba? Ngano? Tungod kay naglid og awit, nagkanta, nagtestimony, wasa may simba. Og maingon pod, humana, tapos na ang Hebrew 10:25. Asa mang panagkatigom? Nga wala may panagkatigom. Walay panagkatigom. Nga naman, ang imong pagbuhat, ang nagsunod nimo audience nimo na. Assembly. Sa English pa na, assembly. Wala. Pag-ingon ang Biblia, ayaw ka mo palimbong, ang Diyos dili mabiyay-biyay. Mo kini mga igsoon nga atong hinumduman. Kinahanglan nga atong ibutang nga ang Diyos dili nato mabiyay-biyay. Ang Diyos dili nato mapasipalahan. Ang Diyos dili nato mabakakan. Ang sala ni Ananias o Safira matod pa sa ubang komentary nga blasphemy against the Holy Spirit. Pero kung imong basahon ang panghitabo ni Ananias o Safira, pagpamakak batok sa Espiritu Santo. Dili pasipal nahog pasipala kay namakat man siya. Basin og maingon kaniya na mga igsoon. Pagpamakak ang ilang gibuhat, ang tanang halin sa ilang kaptangan ilang ihatag ngadto sa bulaton. Pero sa diyang nahalin na wala nila ihatag ngadto. Unsay nang namakak sila. Unya karon mo yun ka nga magsimba kita pero wala magsimba. Address sa Diyos. Mo na mga igsoon, di na to himuon nga kita mahimong mahinukman pinaagi sa tungtulong. Diha sa Diyos. Tungod kay gikinahanglan kanato. Ingon nga nag-alagad sa Diyos. Ingon nga mga ministro sa Diyos. Ingon nga nagtinguha sa saad sa Diyos. Ingon nga manununod sa iyang giandam nga gingharian alang ni adtong mga niluwas. Hinumdumi mga igsoon, hapit na ang atong kapanahunan karon. Bisan kinsa ang nagaingon, sukad pa sa una, nag-isgot na nga ang pagbalik sa Dios haduol na. Haduol na ang iyang pagbalik. Nga sa una ra to, hapit na 2,000 anyos. Unsa pa karon? Nga ania na tas 2020. So gikinahanglan nato na nga adunay kasibot o gikinahanglan nato ang atong pag-alagad sa Dios nga dili nato ibayabay.
Dili na to ingon nga maulay atong himuong punan aron ta ilhon sa mga katawhan. Nga maayong tao na kay mga Kristiyan na sila nagdala patas nga lang Kristohan. Og mahimo pa nga magpatahod patas uban tungod kay kita mga ministro. Maayo ang mga tawhan kay mga ministro. Pero dunot ang sulod sa kasing-kasing. Dunot. Nga naman kayo magdunot. Nagapaghimakak sa gahom sa Diyos. Nagapagibakakan nila ang Diyos. Nga nagaingon nga magasimba pero wala makahimo sa pagsimba. Mo ni mga igsoon. Nga kung wala man galing ninyo kada mahimo. Mo na ni panahon nga inyong exercise. Ingon sa pagtuman nga kita mga anak sa Diyos. Nga kita ang magasimba. Ayaw himo nga igo lang sa tumoy sa baba ang imong pagsulti nga imong gisimba ang Diyos apan walay buhat. Basin o may nukman ka mahisama ka anan Jesus. Morning kagabion mga igsoon. Dako kay salamat sa tumboy nga Diyos. Nga ang iyang pulong nagatugan kanato. Nga dunagayoy kamatuuran alang sa matag usa kanato. So mo kini ang atong sumbanan unsaon nato sa pagsimba sa Diyos. Daghan kaayo 148 verses nga nagahisgot og pagsimba. Form of worship. Unsa ang imong porma kung ikaw magasimba sa Diyos. Dili magasayaw-sayaw, kung dili muyukbo, muhapa, muluhod. Mo kana. Kay mo kana ang atong buluhaton ingon nga mga alagad sa Diyos. Dalaygon ang Diyos ng kagabihan mga igsoon. Nga nagapasalamat ako nga ang Diyos nagahatag kanato sa pagtulunan nga angay natong iaplikar sa atong kinabuhi. O nagahisgot kita nga walay lain laman nga atong pagasimbahan kundi ang Diyos. Bisan ang yawa iyang ginamoy simbaha ang imong Diyos. Kay ang yawa bisan og nahimo sa iyong Diyos nining kalibutan apan do na pay labaw kaniya nga mao ang Diyos nga magbubuhat. Ug mao kinahanglan nga mao ra gyud simbahan. So kung ikaw wala man makahimo niya na mga igsoon, buhatan ning kagabi himua nga ikaw makahimo sa pagsimba sa Diyos aron mamahingpit ang imong pagkaalagad sa Diyos. Kay mao kana ang pinaka-importanting butang ingon nga alagad sa Diyos ang pagsimba diha kaniya uban sa katahom ug sa pagkabalaka. Salamat sa Ginoo ning kagabi mga igsoon. Ako malipayon nga nagiginabi kaninyo o nagahisgot kaninyo sa pulong sa Dios nga nagatug-an kanato sa Ginoo nga mao kini nga sa atong pagdahom nga sa pagwadto nato sa at balay tigumanan sa panahon nga kita man nagkatigom nga mao'y atong pagsabot nga sa dihang nagaadto na kita nagabuhat kita sa mga bulaton sulod sa balay tigumanan. Diya sa pagdayeg, diya sa pagampo, diya sa pagtuon, diya sa pagpaminaw sa pulong sa Dios sa mensahe niini og sa pagdinasigay alang sa usa-usa. Nga diay na ang atong una-una nga mao kana ang bulaton nga magasimba sa Dios, pakyas kaniya na mga igsoon. Kay ang pagsimba sa Dios gikinahanglan sa individual nga ikaw mobuhat niya. Mao kini mga igsoon nga imong pagabuhaton. Simbaha ang Dios. Nga mo'y imong Diyos, mo'y imong dakong Diyos ug mangluluwas. Dalaygon ang Diyos ning kagabi mga igsoon, nga kitang tanan gihatagan sa maong pulong nga mo'y nagatug-an kanato nga kita makatuman sa atong pulong nga kita magasimba sa Diyos. So salamat sa Diyos ning kagabi o kita magaampo dalaygon ka man sa walay katapos. Lord, salamat ning kagabi nga ikaw nagapanalangin
o nagapadayag sa imong pulong ning kagabion, Lord. Hallelujah. Nga din ikaw takos gayud sa tanan, nga ikaw ang pagasimbahon ug wala nay lain pa nga Dios gawas kanimo. Nga ang takos ug angayan nga paghalaran ug pagasimbahon. Tungod kay ikaw ang Dios nga magbubuhat sa tanang butang. Ikaw ang Dios nga magbubuot sa tanang butang. Bisan sa kinabuhi sa tao, ikaw ang nagbuot nimo. Busa God, diha kanimo lamang ang angay nga ikaw gayud ang pagasimbahon ug wala nay lain. Tungod kay wala nay lain pa nga nauna o naulahi ug ikaw lamang ang Dios nga nag-inusara. Dalaygon ka, Lord, ning kagabi. Takos ka sa tanan namong mga pag-ampo, mga pagdayeg, pagpasalamat ug ilabi na gayud ug ikaw takos nga pagasimba. Ning kagabion, Ama, salamat ning kay imong mga pulong nga imong ipadagat kanamo. Ug dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Magapanalangin ka sa imong mga katawhan nga nagapaminaw ug nagatuman sa imong pulong. Tungod kay mao kini ang bulaton alang sa matag usa ka niluwas, ug mao kini ang mga bulaton sa mga tawo nga nagahalila nga imong mga anak ug mga alagad. Busa gabi kagabion, dalaygon ka sa walay katapusan ug salamat sa ngalan ni Jesu-Kristo. Amen. Mga igsoon, mapasalamaton ako kaninyo dato tungod sa inyong pagduyog kanako uban sa pulong sa Dios nga atong pagahisgutan. Akon nahinaot nga ang pulong sa Dios nga inyong gipatalinghugan karon. Inyong gitipigan sa inyong kasing-kasing ug inyong pagadawaton ug pagabuhaton. Ingon nga mo'y usa ka bulaton sa tao nga ang purpose sa Dios nga mag-aalagad kaniya o magabutyag niya sa pagtimaya sa Diyos. Usa ni kagabion, mga igsoon, ako mapasalamaton kaninyo sa makausapa sa inyong pakig-uban kanako. Ug ako uban sa akong anak nga si Salmo, magapanamilit kami kaninyo nga magaingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Daghang salamat.